ayos basta maglinlain na ganin ang panahon. Aw paksit, kisi-kisi ang manok. Sakpan sa mga singaw ang 5 ka buok. Porting pagkayusa sa manok Bisaya nga sinabaw. Namituon ang sabaw. Grabe, parisan po aning pangpataas sa kinabuhi. Di apag yutay halang-halang at tinayog tiil. Lampur na sa mga singaw. Kalandra ka sa ngagi. Murag yagi ang bagyo. Way mga gana. Way ganang mangundang. Wa na dagang pasundayag. Lahos. Oh, di na punta. Sugda na nato. Ato sa i-check atong panahon ug okay ra ba? Murag lain man gyud porting mapagkatugnawa. Nindot makayo ihigop og sabaw. Ato sa nilang taon atong tinanaugan dire. Og madana ba? Ayay ka. Porting pagkasaktuha. Mga hinog na kayo ba? Sintensyado na mga singgaw, sintensyado. Para maunta ni sa laing tao ipakaon, kahimuon laging hiniktan. Pero murag dili man maayo, kitay nagam nya sila makakaon. Murag wa na gyud mamao. Di apay do kabuk atong tinanaugan dire. Murag linghod pa man, dili pa na mada. Sunod na, sunod. Kuwang pas pagagawang, ato asa ng pagguwangon. Porting dagana sa usa, hadlok mapil sa sindensya. Wa na daghang pasundayag, magtak-ang natag para tubig init para atong ihimasa sa tong manok. Matik, sugda na tani sa pagdako. Og dira, last na lang. Oh, paksit, dakpan ka lagi. May kita makaon na mga singgaw kontra sa laing tao. Itari ko nun bro. Laing kaon. Wa na daghang pasundayag ato na ng pikhan. Matik pagkahuman. Gipanghimulbulan na sa mga singgaw. Porting pagkaayosa, 5 ka buok. Dako yung hinabhabay na to ni ron. Paghuman og panghimulbol, ato na ng pagkaliguon og usab para makuha ang mga tagip-tip. Pagkahuman ato na ng panglukalokahon. Panghuaan pamantanas tinai. Sakto na kini pagkatanuga. Grabe ng pagkalaminga. Lobog yung sabaw ni ron. Basta bisayang manok na ganina. Di yun na ikabaylo sa humba. Grabe yun pagkaayosa ni. Ato asa na pambirahan sa pagtago diha. Iwan ka? Daog na ni pagkahiwa ato man ni sabawon, birahan na sa pagbutang og tangad. Asos, burot yung pabawnan sa mga singgaw nga ni diri sa probinsya. Makatukob ri jud kag dali basta nalang kitinanugan. Aw pwede ra maghapon bisagwa na may daghan sa silingan, pero joke ra, birahan na sa pagisal para makaluto na ta. Mas nindot man gyud nagisalon una para monunot sa iyang kaunuran ang baho sa atong mga materialis ba. Pagkahuman nato gisal sa atong mga materialis, ato na ni isunod atong manok, gigamitan na nato sa atong kinakusgan nga kaldero para dili ta mapingi sa sabaw. Aw usa sad bayan na sa pinakaimportante ang sabaw. Aw matik dira, gisabo na nato dag himabaw sa kaldero. Asos porting pag-aayusa, nagsugod naglubog-lubog. Matik ato na timplahan, ato na nang buyukan sa atong magic lami. Aw syempre di man gyud mawa, kani man gyud makadagbida sa atong timplada. Pagkahuman ato sa nang birahan sa pag-ukay-ukay para mamikos-mikos yun siya pag-ayos sa ilawom ba. Ato na nang birahan sa pagbutang og asin para daog na. Paabutol lang tanang bubukal. Grabe, porting pagkaayo sa higupon sa sabaw. Parisan po nato aning pangpataas sa kinabuhi. Aw paksit, di pon matabas-tabas. Porte pod pagkaayo sa, daghan kayo og subak ba. Pero dili ra kay kana atong putahe. Birahan po nato sa pagalang-halang. Kani birahan nato sa pagalang-halang ang mga tinai. Tiil og uban pa para wala gyud mausik ba. Balhibo ra, audera, matik, pila ray pagkaluto, di pod mayano-yano. Porting pagkaayosa, muiban po nagbahaw. Kay naluto naman tanan atong giluto nga putahe. Wa na daghang pasundayag, ato na ng plastaran dagan manam. Ato na ni iunag buyok atong pagpataas sa kinabuhi. Ato na isunod buyok atong halang-halang. Pero ayo na ninyo apilag lantaw atong kaha. Kay ingon ana gyud na siya. Daanan na siya pagkapalita. Adira, ato na iplastar atong sinabawan nga manok Bisaya. Kani, grabe pagkaayosa sa sabaw. Wa na daghang pasundayag, tukbon sa tanig, kay grabe na pagkagusla Katukbono na ang mga singgaw nga ng lantaw. Ohla, habab. Habab! Ani? Kuwal sundayan na. Kande, Jalan galuk. tanaw lang kada. Asan to sa wang mo? Wag! Wang. Ano ni ante ni mo? Jakhan ang labi ng mga ulit tao dyan. Kung nagjakhan ulit. Pero ganyan rin. Jakhan gani. Nah, kato busing. Ang busing da. Pauna na sulpo ng kaon. Enggak. May pa. Busing kaon na wang mo. Umiliki ba? Sulong gina? Ang liki. Do. Wang. Tungtong na dito sa lamisa kay wambi rin to. Pansit. Data lagi. Ayo hari to. Wah, kan pawang. Maria Clara na. Gusto ba? Wala pa nga. Nagkapintukan po ka bang?
Kano na? Ini karubog ang buting. Ano lang? Lang-halang na iro ba? Ang kurang eh. Ulit! Berbila ninyo. Ay, pa ya kan berbila lagi. Nagalok. Guys, nanay doorbell lolo guys, pertahan. Doorbell. Las kapilya ay. Lumog. Lolo. Ini gamay. Ay, paliki dahil. Mukhang hindi pa. Ah, di matabas-tabas, purting pagkaayusa, kusuga mo kadaghigop sa sabaw sa usa ka singgaw. Way gana mangundang, lampur na sa ngagi, nasudlan na pud ang pabonan sa mga singgaw. Paksit, wa na daghang pasundayag, mag-shoutout sa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Daniel Taboada Balasabas, kang Missy Maglinti, kang Arnel Hupya, kang Dindorama, kang Eliza Jean Pasino Lazaro, kang Rich Ivan Simbahon Bongko, kang Redin Nolasco Labidis, kang Gary Garciano, kang Itil Santirna, kang Arlene Salubre Villarino, kang Nenito Yor, kang Proctoy, kang Remigio John Lopez, kang Glenn Ruski, kang Santiago Clifford, ug sa MJ Motor Parts diya sa San Miguel. Shoutout na ninyo mga singgaw, comment lang mo mga singgaw sa tong latest upload. At turtang makawag first 15 comments sa tong shoutout. Dili lang ta ko to mga singgaw, i-share og like ng video para mas daghang pa ta matukob.